buntaga. Atong makauban ang vocalist sa usa ka Agusan-based nga banda. Please help me welcome Angel Tutor. Good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso, and ayan, hello, good morning to you, Prisa, and hello sa mga kasama natin dyan ng mga kapuso. Angel, paunsa ba nimo na diskubre nga naa day ka talento sa pagkanta? Actually, ever since elementary pa ko, nagkakanta ako. But then, when I turned high school, nag-stop ko og singing, but then nag-switch ko into dancing, which is ballroom. And then, by that time, I always dreamed of becoming a band vocalist. So, nung nag-college ko, dito na ko to siya grab the opportunity. And lucky me, nakamit ko og classmate sa college, which is a keyboardist of music school. Unsay nabati nimo karon nga nag-anam-anam na gyud kabalik ang mga events ug mga rackets? Syempre super happy and super blessed kayo mi karon because syempre bago pa na mo na-establish ang band, and wala mi nag-expect nga daghan na dayon ang hire sa amo. So super happy and super blessed mi karon. Paunsa ba nakatabang ang imong talento sa imong kinabuhi? First of all, nakatabang siya sa ako ang self-confidence. How to interact with different kinds of people, our clients. Plus points na lang ng imong talent fee. Plus points na lang gid. Actually, sa tinuod lang, akong parents, they can afford. But para sa akong self-fulfillment, akong self-satisfaction, grabe gid siya natabang, kay daghan gid kag ma-learn, kay ikaw na lang sa dako nga crowd, ikaw na lang. Syempre, dili gyud malikayan ang mga pagsulay. Unsa ba ang mga naagian nimo nga pagsulay kauban ang imong mga kabanda ug paunsa ba ninyo ni gi-cope? Syempre isang mga pagsulay namo is that right now on the spot na band, which is my band, pulos gid me session. So sometimes wala gyud available nga mga instrumentalist. So really struggle na para sa ako. But right now, siguro grabe ra gyud na mag-pray. So gi-grant yapod na uban na mo ang mga different na mga maayo nga mga instrumentalist. So maningkamot ra jud ka, dapat imo pang lawakan ang imong mga connection sa mga musicians para mas daghan pa kag makuha nga mga session instrumentalist. So kato na cope up na mo at the same time, tungod sa variety man amo ang genre. So struggle kay sa mua ang i-cater ang different years, laban ng mga 80s, 90s, kanang mga oldies sa song. But, syempre, isa ra gyud ang solution, ana. Sipra ra gyud, practice, and practice. So wala man gyud mga pagsulay nga gihatag ang Ginoo nga dili gyud nato ma-overcome. So, always believe na ang tanang buta nga mahitabo sa imuha, naa gyud nay solusyon. So, always think of the positive. Syempre, dili namo ni palampason nga higayon. Gihulat gyud namo ang imong pagpasiyaw sa imong ginatagong talento. Go ahead! Alright, sige go. This song is na-release na ni namo last year. Na ako'y other group which is a hip-hop group, and we write verses of songs para mabuo siya. So this song is all about the guy na gisave ka from your negative thoughts. Siya ang nag-save sa imuha na para dili na ka mag-overthink, dili na ka mag-stress sa imuha. So this verse, I wrote this isa kagabi
and this really means a lot to me. So I'm gonna share this to all of you guys. So it goes like this. Her eyes so cold yet burns like Roman eyes. My heart driven furious by the twinge of the past speaks like the devil, a Casanova. Yet somehow gratifying, surrounded by the weak. She is mischievous yet a storm, yet she found solace and serenity with the man who saved her with a torch in the dark. Isolated in a doleful place I trod with a torch and a heart of gold. You came to stand and do the prayers answered for a meta man. Save the broken damsel. Thank you. And the title of the song is Duyog by the Blackbirds. Wow, what an angelic voice, Angel. Anything you want to add? Go ahead. Of course, we do have a Facebook page, on the spot SF. On the spot band SF, and of course, you may subscribe our YouTube channel, which is Blank Verse. Makita ninyo dito among mga underground music. So if you like mga underground music, we do have releases there. Mga dili pa kayo siya overrated. So soon, we are looking forward na ang akong band makaproduce pod me og amo ang original. So that is what I am looking forward into. So of course, grabe na akong salamat sa At Home GMA Regional TV for giving us this opportunity nga ma-interview me. Grabe kani siya nga dako kani nga tabang para sa amo. And of course, we would like to thank syempre si Lord kay siya gid ang reason nga nahitabo ning tanan. Siyempre, siya gid ang naghatag sa among ani nga talento o grabe kay mi ka-bless. I guess that's all. Thank you so much. Dagang salamat, Angel, sa higayon, padayon, o keep shining. Kini ang At Home with GMA Regional TV.